Hi mga kapobre, it's me, the organic peas. Mga kapobre, aniya ako karon kay ipahiwati na ko ninyo ning akong video ng walang kwenta. Mapatay pag human ako mga kapobre sa akong trabaho, tanawa ning akong mukhang organic peas. Nagpula pa ang mata. So, mao jud ni ang kahimtang mga kapobre kung kita'y pobre. Dahil nung bata pa walang pangarap eh. Nangarap na namiga og sayo. So, kini mga kapobre, sabtalan ninyo ni ako ang video ha. Kay kanang wala naman jud time ani. So kini akong video istorya ni sa paningkamot. Lisod kay ning pobre sa kay kung di ka maningkamot, wala jud kay income, wala kay kwarta. So tanawag ko akong naong tired kayo, tired English na to ha. Nya di na jud taon makapangarte, tanawa organic kay naong pay ginuton kitag naong samot. Nya giuban ang kulor sa buhok, wa na gid mapinturahi saon man nga kung magpapintal pod ko mukaon sa kwarta. So pasagdan na lang nako hantod nusa na mapuno ang kulor sa akong buhok. So magistorya ta parte sa kalisod mga kapobre. So ako mga kapobre, pila gitaon ko kabulan nga walay trabaho. So naglipay, nagpasalamat jud ko sa ako ang pagkaingon ani nga bisan wala ko'y trabaho, nakasurvive jud ko sa pila na ko kaadlaw nga pila ka buwan ako nga wa ko'y trabaho, nakasurvive. Biruin mo ha, wa ko'y trabaho, may lang magka part time ko sa usa ka adlaw, sa usa ka semana, kaduha. May ning mahibaw mo di mga kapobre unsa gid ang akong live kay dili sa ingon nga porkit nata sa abroad daghan na tag kwarta. Lisod kay mga kapobre ang akong nagian sa sugod January sugod December hantod karon, antod niaging karon lang mga nakatrabaho ko duha na katuig nila, duha na ka semana nilabay. Nakatrabaho kog sugod April 6 yata, kay 1 week na ko nagtrabaho sa akong kinibagong amo. Sumura jud ko nakurat-kurat ko sa ako ang kalisod nga nagian nga pila ka buwan ko walay trabaho, tapos fights lang ko talaga, wa ko magsuko. Unya katong Birni Santo, di ba? Patay ang Ginoo, sugat. Nagampo jud ko mga kapobre nga ako gisurrender sa Ginoo ni ana, gidupa jud ako kung kamot duha ka kamot na ko gidupan ako nga ninghanyo jud ko sa Ginoo nga unta tagaan ba kog trabaho ba kay kalisod man sa akong nagian nga sa usa ka semana katulo ra ko taon ka part time. Unya na pa ko'y ginikanan gisustintuhan, na pa ko'y mga igsuon ko mangayo. Lisod kung kinir baging wala ta niya atong isuon mangayo nato. Unya di ta kahatag, kita pabayay mo ang batik, kita himuuntang nga batik nga kay nga igsuon. Nya unsa ipakaasang nato wala ta nga alam manulis ta dira, di ba? Lang mag anala ang mag ukbo na ko diri ang itiim dira sa mall para i-sint na ko nila, di man sana pwede nga isugal na to tong kinabuhi diri, bitay ta, di ba? So lisod jud kayo karon mga kapobre, ako baliktad akong panahon, akong oras karon niagi mga tuig kita mo tuod jud ko ani kitang tao wider gid ta. Wider gid kay niaging mga tuig mutumog sa dili daghan jud kog anak. Unya supot-supot pa akong trabaho karon, nibali man ang panahon, murag nakulob man ang kaldero. Nakulob ang kaldero, mao ni resulta. Pila ko kabuwan walay trabaho.
Unya, pila ko kabuan, December. Pero nakasurvive gyapon ko. Bisan akong trabaho wider-wider, nakasurvive lang gyapon ko. Nga, nagi day Diyos, Ginoo, nga, mutabang nato kung surrender ka sa imuhang mga pag-ampo. Mutuod jud ko ana. Nakasurvive lang gyapon ko mga kapobre kay hunahuna ha. December ko wala jugoy ka amo-amo, di sad amo unggoy ha. Wala jugoy ka kakunkuan. Akong mama na ngayo, mas ginhawa jud nako tong pada sa akong mama, sikreto na ko pada. Kay dilim sa pwede nga muhanyo ko sa akong mga anak para lang sa akong mama. Mauwa mo po ko sa akong mga anak kay lisod man po ng lisod. Bisag moingon ka pa, na kay anak graduate, na kay anak na trabaho. Pero dili man ko kakadiman sa imong anak kay lahi bigin mo kapobre nga ato adyung penginang mutan kinitaan nga ihatag nimo sa imong ginikanan, gihatag nimo sa imong maigsoon kung mangayo. Unya karon kay pila ko kabuan may trabaho gantos jud ko. Makakita mangani ko og trabaho 2 ka oras, 3 ka oras. Nya karon kay niabot man ang panahon nga baga nang hanyo ko sa akong mga amiga nga tagay ko part-time kay kuan niya lisod mapugunang mag-asa ta sa mga kaibigan nato yung mga kapobre kay kini mga kaibigan sa lalo na ay sa pagkainggit nimo paasahon ka lang sa wala nya kita ra ba mayubos sa bata dayon gining medyo may edad na tatiguang na gamay kuan murag may ubos ka di ba pero di ako kauban diri nga nihanyo ko nga ako nalilinis bi kay kinanlano na kong kwarta. Gipaasa ra man po ko pero ana lang ko namugos kay kanang lisod mo sa kong mamugos ta. Niabot ang panahon nga part-time nakakita sa ko tawag part-time gamay. Ang akong amo is Tunisian. So nakapada ako sa kong ginikanan. Kung asa lagi ang tawag, ginagmay, maadto ko, sulong ba? Sulungon dyan ako, bisa kung sa kalayo, para lang makahatag ko ni mama sa kong ginikanan, kada buwan, ginagmay lang good. Pila ra may pagpakaon sa tiguang. So, nakasurvive dyan ko mga kapobre, di gini mo di ay kakaingon nga, walay Ginoo, makasurvive bang dyan ta. Kay, kung mao ni giingon nga giingon ang Ginoo nga lihok tawo kay tabangan ta ka pangatok tawo kay ablihan ta ka mao ni giingon di ba so ang giingon po sa Ginoo kung labayon kag bato baw sigpan unya inigbaw sa pan ihungit na lang diretso isa sa skapi ba dili mga kapatid tinuod min ang istorya nako kuan ba gini-serious binis akong hang life kinabuhi nako diri sa UAE ba biruin mo ko wala pay Ginoo maluwas ba ko sa akong 10 years nga tainte ko karon sa una illegal ko karon legal na so kung nga pay Ginoo dili siguro ko maingani no nga makalingkawas ka nga makabisa ka makuha ng mga anak. Pasalamat sa kong giblisingan ko sa Ginoo. Nadyo Ginoo. Kay sa una ba ang inaabot ko diri sa UAE 2005 no, diri sa Dubai. Nagpamid man kuno kay nakakita man kog among batiig batasan. Tulog ulo kong luha gud. Itukmod pa ko sa kong among babae. Ikaluyan jud ko sa Ginoo day kay sa una day mo na jud ko day. Kining lugar Muslim country man jud ni. Wala sa Ginoo diri no. Nakaana jud ko sa kong kaugalingon pero pag-abot sa panahon nga gitabangan ko sa Ginoo tibuok jud ang tabang sa Ginoo sa kuha tibuok 10 years nakabisa ko nakakita ko among tarong mao lagi ito karong mao ni karon ang resulta mura gitamparos ko sa Ginoo ba nga nabali na lagi wala ni trabaho nya pero ang tanong nako sa panahon nga nagkwarta wala mo ko naglakwat sa kwarta kitabang man ako nahibaw mo mga kapobre kitabang man ako dili pa ko vlogger sa una to pero joker na jugudaan kay sayunan mapog ka manag
Marag agaw ra ba ni minigulyat untiban. Ay magsawa diha kay basig mo bangon ang kalag ni Tiban namatay na. Ha? You want rice? Rice? Rice soup? Oh. You want? Yeah, if you give me I can. I bring down, you be here. Yeah, no problem. Thank you so much, Nuna. This is my prince, Sri Lanka. She want me give rice, English to ha. See? Kung di pa kabuutan mo, pagkataw na ba'y mahagad ni mo? So, salamat sa kutagan ko yung pagkaon. Kanon po na to. Kaon man kitag dingon na to. Unsa ba nagkanon tunood? So, maulagi itong mga kapobre niya. Atong baliko na. Katong Bernie Santo, sugat sa Ginoo. Ato natin iipaspas na ng istorya kay wala na ang oras ni dagan. Matukan ko sa akong mga amiga ni ampo jud ko sa Ginoo unta makakita kong trabaho atong Bernie Santo ba tong April kuan nihaging patay ang Ginoo nabunhaw ang Ginoo. Is happy Eastern Sunday. Oh. Perti jud akong inampo mga kapobre. Niluhod jud ko sa tubangan sa Ginoo nga unta tagaan ko trabaho. Makahilak man ko. Tinuod man gud pangitabo. Mao ni ron mo to ra bagid akong duha. Perti jud akong inampo nga makita og trabaho. Sus ang resulta mo ko pobre wala jud maabot og usa ka adlaw. Nagampo ko karon nga unta gipangayon ako sa Ginoo ba nga Ginoo. Namatulo jud akong luha ay pistot naman ning. May pamukatawa ko para di ko kahilak. Niampo jud ko sa Ginoo nga Ginoo kay nagtraining man ko atong panahon na gud niya katong kini ra ba akong naamo karon na sa Chile interview. Ninapot siya nag-part-time dito nga lain. Yan nag-training ako sugod niampo jud ko sa Ginoo day ako jud giludluhod day nga unta ako ang mapilian kay kasurindero na ako sa kong kinabuhi nga mangayo kong ginikanan di na ko masinda yun kay siri-siri pa ko pangita kung asa ko manghungom asa ko mangitag part-time kay di man sa pwede ako mama ako ang kalimtan lang kay naginusaran may wala ko papa. Mutulo kong luang kapobre por kamo nalisabot kay na emosyonal jud ni mo. Na emosyonal jud ni. Unya kay kuan man. Kaluyan jud ko sa Ginoo na resultahan ko. Nya. Nasa ko amiga si Jelina ma akong amiga. Gitugyan na lang niya nako ang part-time. Ako gipilian karon nga di full time nagpasalamat jud ko mga kapobre kini ang akong kuan kini ang akong video karon di jud ni nako makalimtan entire of my life ay English to entire of my life ambot unsa na entire basta kay gisuon ra nako sa bata nga istorya siya entire for the whole life daw so diri na lang to ko mga kapobre kay ang oras ba maduklan ko sa akong mga amiga unya na lang ang continue aning istorya ha kay kini pasalamat nga ako sa Ginoo nga ako ang gipili sa akong amon. So na ako'y trabaho, malipayon ko nga na ako'y trabaho. Kung hindi na lang kukutob mga kapobre, kay wala na ang oras, maduklan ko. Bye! Salamat sa iyong mga support.